What's up mga tats no? Na napunta dira naglangoy-langoy na puntaan ng dagat kay bagputan na guman og habuan na bali duha na ka bangka nga tong gihabuan no. Kung mapansin ninyo natay balde gid dala diha. Kay daghan man kay dunggo gud pero dili po na mo tanan bangka diha. Bali duha lang nakabuk ang mga bangka diha. So kana siya ako na nang dalon dito sa market kay ako na naibaligya. Kay nga uban mo gud ana ako nang dalon og balay. Ngono dito magpadugay-dugay kay barato na ra ba kayo para makapas pud sa presyo ba. Pero magipon tay memo tungod sa kadagan mabagsak jud na siya. Mo nang agwantan lang jud ani. Mao din na tanan nang nadalan ako tanan isda no og pag-abot sa balay. May buntag mga tats. Katong yung nakita nga isda ganyan no. Bali mo tong diliburan ako. Nya daghan man kay to. Ako tong gibaligi ang uban. Ang uban ako'y pangatag sa mga silingan. Luoy pud ba wa pud sudan. Kay barato ra mo ang kilo tag 20 lang ba nya. Siyempre daghan ra pud kay to nya. Daghan pud mi sudan dire. Muna ato pud i-share para malipay pud sila di ba? Kasi nga na lang na ginagmay lang to nga isda pero at least malipay ng tao tong tagana na. Tara, sabay ko nyo. Kaya atong bahin-bahinon sa itong mga silingan. Betats. Mo ditong isda ganyan no. Ato ni pangatag og bananik. Sa ako man ako ni din puno ni maurog og kaon so ato ni i-share kay na pud silingan nga wa poy sudan ba luoy pod. So ato ting pangatag-atag. Nag-aksyon ito oh. Ito, ikaw na bahala ito. Batuhan na lang ito. Nagamod ka ngayon ito. Ang bayin-bayin, tapos na ako tumbuking bato. Ito eh. Sat! Ali, nagrasya. Ay, kung isda. Sabi, panahon ng migo ay. Buwanta ka na. May mga pagtanog isda. Ako po, ting. Oy, ali tayo. Nakuha na sa kuha. Salamat, Auntie, ha? Ikaw ang donor sa amo sa isda ba? Hindi, bayin-bayin lang ito sa grasya doon. Sure ba? Salamat! Te! Asik mama. Kaya, ito tanong te. Salamat. Pasensya na ka natin ha. Sige te. Kita mo na po. Di kasilingan ba ito sa tuputong tagaan dito. Tagaan mo ganyan betas niya. Nga po ko'y bulad diya. Sayang po ba? Diba? Kung anak lang kong sugo na ni. Tugo. Oh, Bray, hatag dito Bray. Mga tats. Maulan sa to. Daghang salamat ha. At least medyo nakatabang tagamay. Lamig ang feeling, di ba? Nya. Kita-kit sa punta pohon. Salamat.